Ay, imo na ka na. Gulman ako ni. Na! Na. Lower. Daming boys, uy. Ano, kabay to. Ha? Uy, picture yung sa tabi. Hi! Hi mga moms! Oh, may mga momshi tayong gala, oh. Puto lang kilay. Kabingas. Ayan yung angka ninyo mula sa Kabingas. Kamu na lang pag-picture dyan. Amin na. 5, 6, 7, 8. Nakalak bang ata to? La, grabe yung mga supporters. Uy, nagtawid na sa ilog. Mga followers. Na, ang daming boys. Na. Hi, boys! White color. Wala! Color white. Na, sana all. Pamain ng naka-white, please. Mga bayot, oh, more. Mga bayot! Yan. Dami niyo mo. Mine HD. HD? Ay, grabe. Hi, boys. Ay, imo na ka na. Gulman ako ni. Oy, tumatawag si Gio. Ay! Majilibi na kaya dyan. O yung mga lalaki free entrance, yung babae 51. Ay, agpasa mo. Ang kamay. Tama na kamera. Thank you, moms. Salamat mga moms sa pagdalaw. Tag nyo kami. Thank you. La, grabe yung mga supporters. Uy, nagtawid na sa ilog. Mga followers. Na, ang daming boys. Na. Hi, boys! White color. Wala! Color white. Na, sana all. Pamain ng naka-white, please. Mga bayot, oh, more. Mga bayot! Yan. Dami niyo mo. Mine HD. HD? Ay, grabe. Hi, boys. Ay, imo na ka na. Gulman ako ni. Na! Oy, tumatawag si Gio. Ay! Majilibi na kaya dyan. O yung mga lalaki free entrance, yung babae 51. Ay, agpasa mo. Ang kamay. Tama na kamera. Ano ba na? Paano Inday? Na. Na. Lower. Na. Lain kayo. Ba't yung mga babae ayaw? Ayaw, Col. Ay! Hala. Daming boys, uy. Ano, kabay to. Ha?
ID picture? Hala, ayun pa sila. Magtawid pa sila. Ang dami nila, oy. Diyan na sila sa ilog. Diyan na sila yung malig. Pagay mo sa mga vlog, gawin sa mo. It's DJ.